citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat na ang patay sa diarrhea outbreak sa Turil, Davao City. Health worker ang pinakaulahing natalang namatay. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-deliver sa iyang unang State of the Nation address. Pilipinas, himuong investment heaven. Sa detalye sa itong mga balita, wala mahinayon ang graduation ceremony alang sa mga law students sa Ateneo de Manila University kagahapon tungod sa kalit nga pagpamusil patay kang kanhi Lamitan City Mayor Rose Purigay ug duha pa ka mga individual. Nadakpan dayon sa kapulisan ang suspect nga usa ka veterinary doctor ug anaa karon sa Quezon City Police District Detention Facility. Ani ang report? Panimalus, kini ang gilantaw sa Philippine National Police nga motibo sa pagpatay kang kanhi Lamitan City Mayor Rose Purigay. Apan, duha pa ka tawo ang nadamay tungod sa panghitabo didto sulod mismo sa Ateneo de Manila University alas 2:55 kagahapon sa hapon. Mutamo unta si Purigay sa graduation sa iyang anak nga si Hannah Rose, kuyog ang iyang personal assistant nga gilang si Victor George Capistrano. Sa dihang naitabo ang krimen, namatay usab ang gwardiya sa Ateneo nga si Genevieve Banjola tungod kay misulay pa kini og pugong sa suspetsado. Ang suspect gilang si Dr. Chow Tiao Yumol, 38 anyos, usa ka veterinary medicine og residente sa Lamitan City. Gilan ni Police Brigadier General Remus Medena, ang direktor sa Quezon City Police District ang suspect. Atul sa iyang investigasyon, gisaysay kuno sa suspect nga si Dr. Yumol nga duna siya personal nga kasuko sa mga purigay tungod kay may pasaka kini og kaso nga cyber libel batok kaniya isip vlogger kay iyang giyagyag ang baho sa mayor ug sa iyang pamilya. Sa mga migawas nga dokumento, dugay nang dunay away ang pamilya Purigay ug si Dr. Yumol. Gawa sa iyang pagkadoktor, usa ka vlogger si Yumol ug isa sa iyang mga vlog iyang gisaysay ang pagpanermisyo sa mga purigay nga wala kunoy kalambuan ug dili mayo ang pagpadagan sa ilang lungsod. Ug ang pinakasakit nga akusasyon ni Yumol nga kuno high value target sa operasyon sa illegal nga droga ang kanhi mayor ug ang iyang bana nga karon milingkod nga mayor sa Lamitan City nga si Mayor Uric Purigay. Sa usa ka dokumento usab nga migimaw, nagpakita nga niadtong Abril 5, 2019, gipasira sa Ministry of Health sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao ang infirmary ug animal bite center ni Yumol nga matud pa sa doktor usa sa pagpangipit kaniya. Niadtong milabayng Mayo 2022, may kampanya si Dr. Yumol batok sa mga purigay kay matud niini angayan lang nga maundang na ang pagkatag sa illegal nga droga sa iyang lungsod sa Lamitan City. Sa usa ka dokumento, makita nga niadtong Setyembre 24 tuig 2019, may surrender si Yumol sa kapulisan sa lungsod sa Parang Maguindanao human gipakanaog ni Judge Gregorio de la Peña sa Regional Trial Court Branch 12 sa Zamboanga City ang warrant of arrest batok sa doktor sa kasong cyber libel nga gipasaka ni Purigay kuyog ang ihang mga kauban sa munisipyo. Apan ang tanang pasangil ni Dr. Yumol batok sa pamilyang Purigay gipanghimakak sa ilang abogado nga si Dr. Quirino Isguera Jr. Kini ang iyang gipagawas sa usa ka sulat pahayag nga gipadala sa mga membro sa media. Si Purigay nagserbisyo og siyam ka tuig isip mayor sa Lamitan City, Basilan og gipulihan sa iyang bana nga si Mayor Rick niadtong milabayng Mayo 12, 2022 elections. Gikondena ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang brutal nga kamatayon sa kanhi mayor ug sa duha pa ka mga napagan. Sa Facebook page sa Lamitan City, gipadayag niini nga nasubo ang tibuok lungsod sa pagkamatay sa ilang kanhi mayor ug sa ilang empleyado nga si Victor Capistrano. Naka-half-mast na karon ang bandila sa lungsod tungod sa kamatayon sa kanhi mayor. Ang mga akusasyon ni Dr. Yumol batok sa mga purigay nagpabilin sa social media. ug ang korte lang ang dunay katungod muhusga unsa ang kamatuoran ni ining tanan.
Bisan pa man sa mga kasuko ug kapungot, usa lang ang kamatuoran nga nagpabilin. Tulo ang namatay kagahapon ug napagan ang libuan ka mga pamilya sa graduating law students sa Ateneo de Davao University. Usa ka damgo nga dugay nang gipaabot ang pagkabot sa diploma sa ilang paghuman sa milabayng katuigan sa pag-estudyo nila isip mga law students. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe! Patay ang health worker nga 23 anyos nga tigswab og pasyente sa COVID-19 nga naasahin sa Puan, Barangay Talumo proper tungod sa severe dehydration hatod sa Suka, Calibang. Siya ang ikaupat nga namatay sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City nga matud pa nakakaon og tapioca sa mga street food vendors. Nakita karon sa CHO nga kontaminado ang tubig nga gisagol sa tapioca. Duha sab ka mga ice plant sa Turil District ang gipasirad-an dihang nasuta sa CHO nga kontaminado sab sa kagaw ang tubig nga gihimong ice. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Severe dehydration nga resulta sa kidney failure ang gikamatay sa usa ka health worker nga nasayn sa Talumo District ning syudad. Siya ang ikaupat nga pasyenteng namatay tungod sa diarrhea outbreak human Makasinati ug Suka, Calibang. Ang biktima, usa ka 23 anyos ug usa ka swabber sa CHO. Sumala ni Dr. Ashley Lopez, ang City Health Officer, tapioca sa Rasay Street, Turil, Davao City, niadtong Hulyo 15 ang iyang nakaon. Subay sa impormasyon, daling gidala sa usa ka ospital sa Turil ang pasyente tungod sa Suka, Calibang. Apan human ang tulo ka adlaw gikan na-admit ang pasyente, migawas kini sa ospital. Nakasinatig balik og Suka, Calibang ang pasyente, hinungdan nga gibalik kini og admit sa usa ka pribadong ospital sa Turil ug kagahapong adlaw Hulyo 24 mipanaw kini. Mas gipalapdan pa sa CHO ang ilang investigasyon o gituhang sa tubig na gikan ang kagaw. Kani hinungdan sa atong ginatawag na seasonal because as expected pag tag-ulan there's going to be an overflow of tubig, no, maski asa sa dalan, sa atong mga panimalay, sa atong mga water system. Because of this overflow, because of the heavy rainfall which is happening every day, every night, dili ni siya makaya sa filtration system. The number one nga pangsagang aning mga contamination na filtration man. So because of the flash flooding, overflowing, flooding, no, o uban pang mga mga aftermath sa mga ulan, maumong gini siya mahitabo mag-overflow tapos there's possible contamination, especially kung number one man hygiene and sanitation, no, labi na kung natay mga bugaw, no, dili malikayan gikan sa mga yuta, sa mga basura, environment, no, environment. That's why this is environment is very crucial. It's very important to address the issues on environment, labi na sa ingon aning panahon nga tag-ulan. So, dapat yung tamang limpyo, ilabay ang basura sa tamang or proper areas or places. Kay maumangod ni ang source sa atong contamination kanang atong mga hugaw. Mao ni siya ang culprit sa mga nahitabo. Not only in Davao City but in all other cases of outbreaks, no? May it be cholera or not, no? So sa nahitabo diri, mao na siya probably there was a tendency nga na overflowing. Lakip sa ginalantaw o ginasubay sa mga otoridad ang mga nagtaya na nga mga tubo sa tubig sa mga balay, pasilidad ug mga business establishment na posibleng kontaminado sa kagaw. So incidentally, nagkaroon po ng contamination. So we have, I cannot pinpoint but siyempre involved atong households ana. Kanang metro sa tubig, pag before sa metro, responsibility na, jurisdiction na sa Davao City Water District. Pag after the meter, jurisdiction na and responsibility na sa atong household, no? So at in any part of that water system, pwedeng mahitabo ang contamination. Pero siyempre, ang concern nato kaning after sa meter which is in the household. There could be seepage, there could be leaking, there could be some kanang buslot or nagtaya na ang mga tubo, no? So that's possible. And this could be
a cause or a source of water contamination. Not only in our households but also in our mga facilities, sa mga business establishments, no? Even our even ang atong ice plant, no? We have 2 ice plant who were affected by this one. Gibutyag ni Dr. Lopez nga duha ka ice plant sa Turil ang temporaryong gipahunong ang operasyon tungod sa nakitang kagaw sa tubig nga ilang gigamit sa paghimog ice nga ginapalit sa mga street food vendors sa Turil nga pangpabugnaw sa buko, pineapple, orange juice ug paghimo og tapioca. Sa latest record sa incident report sa CHO, misaka na sa 261 ang kaso sa mga naigo sa diarrhea sa Turil, din kapin 180 ang total active cases, samtang 26 ang for verification pa. Miubos sab ang ihap sa mga barangay nga apektado sa outbreak, gikan sa 21, 18 na lang ang natalang dunay kaso sa diarrhea. Samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa CHO, giawhag ang publiko nga pabukalan una ang tubig nga usa sa pinaka-epektibong pagi aron mamatay ang kagaw nga naa sa tubig. Gisaad sa CHO nga ipahibalo dayon nila sa publiko ang resulta sa gihimong investigasyon ug galing matino na gyud ang tinubdan sa kagaw nga mao'y hinungdan sa diarrhea sa mga residente sa Turil ning syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mas daghan ang namatay karong unang 6 ka bulan sa tuig 2022 tungod sa dengue kumpara sa mga nagka-dengue sa may labaing tuig 2021. Sa record sa City Health Office nga gikumpirma ni Dr. Ashley Lopez, ang health officer sa syudad, pinaagi sa interview sa DCDR nga government-owned station nga adunay 5 ang namatay sa dengue sa Davao City karong unang 6 ka bulan sa tuig 2022. Ikumpara sa tibuok tuig 2021 nga 4 ra ang namatay. Mas taas hinuon ang kaso sa dengue sa milabay nga 6 ka bulan sa tuig 2021 nga miabot sa 1,043 ikumpara sa unang 6 ka bulan ning tuig nga 867 ang na-record nga mga pasyente. Busa na nawagan ng City Health Office sa mga residente sa Davao nga dili gyud kalimtan ang pagpahinlo sa palibot ug iyabo ang mga nagpondo nga tubig nga itlugan sa lamo ka posibleng adunay dalang dengue. Sa unang State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr., buot nining tutukan sulod sa 12 ka bulan ang pagpalambo sa ekonomiya kon investment heaven ang Pilipinas. I-repeal ang Republic Act 6657 kon lugwayan ang pagbayad sa utang sa mga mag-uuma. Wala na lockdown sa COVID-19 o hashasan ang mga 4Ps beneficiaries. Ani ang report. Wala na lockdown, palig-uno na ekonomiya, suportahan ang sektor sa edukasyon o ipadayon ang mga proyekto nga nasugdan. Mao kini ang pipila ka mga importanteng unod sa unang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kaganiha. Tungod kay buhi pa ang kagaw sa coronavirus, gikinahanglan nga ipadayon ang paghatag sa COVID-19 vaccine o ang booster sa katawhang Pilipino kay matod sa Presidente. Nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat nating balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa natad sa ekonomiya, gisaad sa Presidente nga iyang ibalik ang pagpabarog o pagpalig-on sa ekonomiya sa nasud. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law, and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged
in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Gisaysay sa presidente nga iyang ipaniguro nga ang listahan sa 4Ps limpyuhan na kay daghan na ang may graduate ug daghan na usab ang dili angayang ibutang sa programa. Sa natad sa disaster response, mao kini ang plano ni PBBM. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon, madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Ug ang gipalakpakan sa tanan, mao ang saad sa presidente. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Gipadaya usab sa presidente ang 19 ka mga importanteng balaod nga iyang gustong aprobahan, ripasuhon ug amendahan sa Kongreso ug sa Senado. Ang unang State of the Nation address sa presidente milungtad og 1 ka oras, 13 minutos ug 7 segundos. Bugat ang pamulong ug daghan ang saad ug mga plano nga nakabase sa realidad sa unang sona sa presidente. Apan matud niya, kung dili siya suportahan sa katawhang Pilipino, makawang lang ang tanan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! 19 ka mga hatchling sa pawikan, girelease dool sa protected area sa Alabel, Sarangani Province.
O bag-ong komisyoner sa Bureau of Customs milingkod na pagwagtang sa korupsyon usa sa iyang mga priority projects. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Daghan ang naintriga sa bag-ong kan-anan sa Turil District, Davao City kay ginadayo kini karon sa mga tao. Kini ang bag-ong destinasyon sa Turil nga nagtanyag og lami ang pagkaon nga imong balik-balikan. Kini ang Food RX nga siguradong mag-enjoy ang magpamilya o magbarkada. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ginabalik-balikan gyud nila Julius Tingal ug Maria Fe Sambire ang lami nga mga pagkaon sa Food RX nga usa sa mga iladong kan-anan nga nahimutang sa Rasay Street, Dalyaw, Turil, Davao City. Kay gawas sa mabusog ka sa lami nga mga pagkaon, siguradong malingaw sab ang mga customer sa mga banda nga manganta. Lapad, presko ug nindot ang ambience. Pwede sab magsaulog og mga importanteng okasyon sama sa birthday ug wedding anniversary. Sa mga magpakasal, fit ug romantic sab ang lugar. Pwede sab kining pang pamilya ug magbarkada. Okay ang mga pagkaon sa Food RX og lami siya og magbalik-balik kamo kay lami jud siya. Ang place kay good ang place og mag-ulan kay safe mo kay di mo mabasa og pwede pang family, pwede pang barkada, pwede tanan pang chill-chill. Of course, lami gyud, lami anjud ang mga pagkaon diri sa Food RX. Guwapo nindot sad ang lugar gyud. Permanente jud. Kay nara naman ang mong balay sa likod. Daghag kapilian ng mga customer. Sanglit dunay laing-laing food stall ang makita sulod sa Food RX compound nga pwedeng kapilian. Sama na lang sa smoke ribs o smoke belly nga gina-offer sa Chili's and Spice nga unom ka oras lutuon nga mao'y sagad pangitaon sa ilang mga suking customer. Chili's and Spice, diba, ang ino-offer namin Texas barbecue, smoke Texas barbecue at saka mga Mexican dishes na mga quesadillas, nachos, salmon,
tapos salad. Ang bestseller natin dito yung mga quesadillas kasi ang quesadillas natin, hindi siya tulad sa iba. Ito ang ginagamit natin dito is smoke meat ang ginagamit natin. Tapos kasi mga barbecue natin, ang ribs, smoke ribs natin, ini-smoke natin yan siya for 6 hours. Pati ang mga natin, smoke belly din. Ngayon medyo marami-rami na, mga 15 to 16. Tapos nag-ano pa kami na mag-add na naman ng ibang mga bagong menu. Ngayon medyo malakas na talaga siya kasi wala masyadong nag-i-smoke dito sa Davao. Ilan lang mga nag-i-smoke kaya yun ang binabalik-balikan nila kasi ilan lang naggumagawa na talaga ng Texas Smoke Barbecue dito sa Davao. Bulalugaw nga kombinasyon sa bulalo ug lugaw sab ang usa sa mga ikapasigarbong pagkaon dinhi sa Don Romanos. Matod ni Jose Antonio Pilay, nag-offer sila og beef ug non-pork nga mga pagkaon. Usually, ang Don Romanos medyo na pagka-fusion iyang pagkaon. So, naami Indian nga biryani, pero napod mi laing Asian nga dishes, Chinese style nga Hong Kong braised beef, napod mi Spanish na influence pod na mga dishes, pero mostly among gina-serve sa Don Romanos, beef or non-pork. Amo ang kuan, ang kusog namo gid is kanang bulalugaw. Gi-combine ang bulalo na og lugaw. Yeah. So naa siya'y beef, naa siya'y egg, corn, ana. So far katong pagsugod namo, trial and error pa, medyo di pagikaingan nakakuan kakusog yun. Pero marag a few months later up to this to present, okay naman yung dagan, especially pag naog na sa ato ang kuan COVID nga. Yeah, kanang atong ang status po sa tuwa medyo relax na pod siya. Dili na pod kay siya nga nakakuan, so mas free ang mga tao na makasuroy. Daghan-daghan na gid ang mga tao gigabisita gid. Dunasay lamian nga chicken wings sa In Wings We Trust nga stall, mga barbecue sa barbecue ni Doc. Sa mga mahilig og mga isda, pwede sab sila makapili sa ilang gustong kanon o gordiron dinhi sa Fish Be With You nga stall. Samtang klase-klaseng flavor sa pizza ang ginatanyag dinhi sa Calex. Ug kung hilig sab sa ilang customer ang tamis nga mga pagkaon og cold and hot nga kape, dunay dessert stations ug EFOC specialty stalls nga anaa sa entrance sa Food RX compound. Dili gyud magmahay ang mulaag sa lugar, hilabi na ang dunay sakyanan, sanglit dunay lapad nga parking area at bang sa Food RX nga gitaga na gyud alang sa ilang mga customer. Setyembre 8 sa milabing tuig dihang gisugdan ang operasyon sa Food RX nga inisyatibo ni Bok Pilay. Tumong niya nga dili na kinahanglang moadto sa sentrong bahin sa syudad ang mga taga-Turil aron mangita og pwedeng makaunan, kalingawan o kabandingan sa pamilyag mga barkada. Natunong man sa pandemya ang pag-abli sa Food RX nga usa sa dakong hagit sa mga nagnegosyo apan makita nga hinay-hinay ng milagsik balik ug mibibo ang mga patigayon sama sa Food RX. Gipasalig ni Bok Pilay sa publiko nga daghan pa og pwedeng mahanyag nga mga pagkaon ug serbisyo ang Food RX. Abli ang Food RX gikan alas 6 sa gabi hangtod alas 10:30 sa gabi, gikan Lunes hangtod Domingo gawas sa adlong Martes. Samtang adlong Biyernes hangtod Domingo lang ang ilang acoustic schedule. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nagpresenta og 7 ka mga priority projects ang bag-ong commissioner sa Bureau of Customs sa iyang paglingkod karong adlaw. Mihulip si Commissioner Yugi Filemon Ruiz kang outgoing BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero sa gihimong turnover ceremony sa BOC office sa Port Area, Manila. Si Ruiz nanumpa isip BOC Commissioner kang President Ferdinand Marcos Jr. niadtong Hulyo 20, 2022. Apil sa iyang 7 ka mga priority programs ang pagsikop sa mga drug smugglers, pagwagtang sa gun smuggling, agricultural smuggling, pagpausbaw sa revenue generation, fully digitalized customs processes, pagsuporta sa moral sa mga empleyado ug pagwagtang sa korupsyon. Si Ruiz kanhi nagserbisyo sa PIDEA isip direktor sa 7 ka mga region ug siya ang kasamtangang Hepe sa Enforcement and Security Service sa BOC sulod sa 5 ka tuig gikan sa tuig 2017. Nagpasalig sab kini nga ipadayon ang mga maayong nasugdan ni Guerrero sa ahensya.
Gipang-release na dool sa protected area sa Purok 8, Lago, Barangay Kawas, Alabel, Sarangani Province ang 19 ka mga hatchlings nga olive ridley nga pawikan kagahapon sa buntag Hulyo 24, 2022. Sumala ni Alabel Municipal Environment and Natural Resources, doon na pa'y mga itlog sa pawikan nga ginahulat pa nga mapusa. Nang hinaot ang mga otoridad nga makasurvive ang mga pawikan ug makabalik pag-usab sa baybayon sa Kawas sa umaabot nga mga katuigan aron mangitlog o magpadaghan pag-usab. Giawhag sa environmentalist ug wildlife protection advocate ang publiko, labi na ang duol sa mga kabaybayunan nga adunay sighting sa mga breeding sites sa pawikan nga dili gayud hilabtan ug i-report dayon sa mga hingtungdang ahensya aron madtuan sa mga trained personnel, makordonan ang area ug matransfer sa mas luwas nga lugar ang mga itlog. Ang mga pawikan giila nga flagship species sa munisipyo sa Alabel subay sa Municipal Ordinance No. 13, 2021-183 kon Marine Turtles Protection and Conservation Ordinance of 2021. Ang olive ridley sea turtle gi-classify nga vulnerable base sa International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. Gawas sa mga pawikan, duna sa na-rescue nga serpent eagle sa Kawas, diin nakatakda kining dalhon sa Menro Alabel Rescue Center aron ma-check up sa mga wildlife veterinarian sa probinsya. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usabin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!